Hello and welcome diri sa ato ang MATHa MATHa na segments by Rolly Finn channel. Karong adlaw atong tun-an kung paano nato i-square ang number nga nag-end sa 5. Sama sa 5, 15, 45, 95, 105. Kasi buot pasabot anang square. I-multiply nato siya sa sarili. So 5 square pasabot ana 5 times 5. Kung 15 square, ang pasabot ana 15 times 15. 45 square, 45 times 45. 95 square, 95 times 95. 105 square, kana siya 105 times 105. So, natay math trick, natay sayon kay na pamaagi kung paano nato ni siya i-solve, i-multiply. So, kabalo man ta na kung 5 times 5, 25 yun na siya ang answer ana. So, kining number nga sunod, 15 square, 15 times 15, nag-end siya sa 5, nag-end siya sa 5. So, kung i-multiply na ito ng duha ka number, ang ending ana, 25 lang gihapon. Sama sa aning 45 times 45, ang ending ana, pag i-multiply na ito, 25 lang gihapon ang answer. 95 times 95, ang ending ana, 25 lang gihapon ang ending. 105 times 105, kung i-multiply na to, 25 lang gihapon ang ending. So, ang ato pangitaon karon unsa ang mga numero nga before sa 25. So, sama aning 15 times 15. Kung i-multiply lang nato ni siya, matamatahon na to, unsa ang answer ana? So, atong tan-awon karon diri sa kining numero nga tapad sa 5. So, 1. So, 1, unsa isunod sa 1? 2. So, i-multiply na nimo ang 1 ug 2. Ang answer na 2. So, isulat nimo na before sa 25. So, ang answer sa 15 times 15 is 225. Kung 45 square, ang numero karon na before sa 5 is 4. So, 4. Ang sunod sa 4 is 5. Multiply nimo, 20. So, 45 times 45, ang answer, 2025. 95 square. So, 9 ang number nato karon. 9. Nasa sunod sa 9? 10. Multiply nimo ang 9 ug 10. 90. So, i-multiply nimo na ang 95 times 95. Ang answer, 9,025. 105 square. Atong tanawon, tulo ka digit mo naman, naglisod ni kayo. Pero sayo na siya kayo. Ang numero na before sa atong 5 is 10. So, 10. Unsay sunod sa 10? 11. I-multiply na nimo. Dali naman siya i-multiply. Dungaga naman nimo nag-0 ang 11. So, 110. So, ang answer karon sa 105 times 105, 11,025. So, ingana lang siya kadali mag-multiply sa number or mag-square sa atong number nga nag-end sa 5. Pero bantayan na to na dili ni siya pwede nga rule sa number nga mag-multiply ta nag-end sa 5 pero dili sila parehas. Sama sa 15 o 25. Dili na nimo pwede i-apply kini siya na rule. Mayon tag 35 times 55 dili ni siya pwede. So kag na siya na rule is para lang ni siya sa kanang number nga i-multiply nimo sa iyang sarili nga nag-end sa 5 sama ni aning 15 times 15. So guys, daghan pa ta kayong mga math trick na ipakita o itudlo sa inyo ha. So kung namoy time, i-subscribe, i-like, o i-share ang ato ang mga video clips para aning MATHa MATHa na segment sa Rolly Finn. Dahan kayong salamat.